Alan kasinsin Rayma. Pautangan nakmuton bayadak tumulaang. Promise. At dapay mo nga rod utang mo kanyak, insan Gemma. Agbayad ka pa'y nga umuna sakan tumanin pa utangan. Ay na, parehas mo dayta. Nayunam ki din si utang ko. Igulpik ta bayadan. Promise. Ay, kasanuatan. Tanak nila kay kuno kisayak jay iduldulin mi akwartang. Kat, apay ibagam nga men. Di mo ibagbaga Isikreto, Rayma. Sige na. Maasi ka kumama kanya kun Awan igatang ko itikanan men. Naibusan ti bagas me. Awan si daan me. Awan pa'y kape men. Pasensya kan. Ngam limag asutlat maitid ko kan ka, Gemma. Sapay la ko mata maawatan na. Kari ka mangamin akaring agbayad ka. Ngam awan mo't na ititid mo. Uray sa nga ribula ko ma. Ha? Adtoy. Ala umuntoy limagasot. Umdas mo't siguro daytan nga igatang mo itibagas kan si daan nyo. Ala, yag mo nga rodan. No syaklat at da kwarta na. Jak imutan, nagitawanan. Iwaras ko ti kwarta, kadagiti marigriga. Naglukon. Madipay tinakam na anangawat itilimagasang. Una yun dayta, Jem. Nagpintasan na lugan tinagsardang ni tabatong da insan, Rayma. Asino nga tadakin lugan ni ta, amantay lakay. Diyak mo Gayam da siguro, wano am-am mo da, wano kabagyan da. No kabagyan da, di kabagyak matan. Kasinsin ko nga ro di da. Katuan siguro Ay na, nagbak nang matakin lugan ditan. Nagsilap, kan modelo ti lugan na. Asino nga taaya? Ay na, inkalamagan atap numapnag ka. Madamdama basitan kasangsang pa na. Kababain mo't numapana kada Agustita. Insan Rayma! Ay, umay kan bagi! Ay, unay kan insan Gemma. Mangkig-kigtot ka mo. Ay, pasensya ka no si Mraka latan di tiri daw ti kusina yung insan. Madama mo ti pa naglutong. Ay na, nagimas mo talutlutwamon. Nagbanglo insan. Wen, tailutwak man di kasangsangpot asa nga ilimi insan. Apay, asino nga min di bisita yung insan? Nagpintas ti lugan na. Bayaw ko, kabsat nila kay ko. Ay, asino nga'y abayaw mo? Jay Adeja Brown? Wen, iso, simangpot dan nga agasawa. Umay dalag bakasyon, ngam adda ginatang daalote dita saan unay nga adayo. Iso ti umay na pasyaran. Di magas dito'y balay. Ay, imbag man. Ay, pala talaga dagiti ado ti kwartana. Kat, inikan na kay ti pasarabo madulyar. Si kakit dimot. Dolyar nga ibagbagam mo. Awan. Ape nga awangay. Ita kailangan nagkita. Awan itad na. Dawatam Mabainak. Dinto pa'y dawatan di asawa kakabsat na. Siyak tulaki din. Ay kababain insan. Sa dino ay abanda tayan tinagatang daalote insan. Di talaang asideg. Jay abay tilote da katuganga. Ay, asidig magayam. Ay, umayak to mamit. Tanay, maburi nga dita pala insan. Pukawan nak to mapangkayon niya. Umayak mamita kita mamadyaluti ginatang na. Sige, pukawan kanto insan. Di ka lagbain sumurot-surot. Pasalsali ka lay jay. Saan da kamad nga am-am mo, ngam apaya sumurot-surot ka. Makiam amuak ka. Awan mo problema iti da ita ta friendly ak mo. Amok ti makibagay ti sabali a taong. Imbes nga glaba ka, tanay na urnungan ti muranta. Sa nga bantay man Ay na, saan pa nga schedule ti panaglaba kita? Merkules, ti schedule kong aglaba, lakay. Ay, si kagayam ti ibagbaga ti kasinsin ko abayaw na, sir. Ay, siya gayam ni Gemma. Kasinsin ko di ipag mo. Nice meeting you, Gemma. Kastamat ka na kayo, sir.
Da kayo gayam tinakagatang iti day alutay, sir. Di nakawagan iti sir. Mangrumyulat ta kuman. Ah, ay, wala nga rod, Mang Romeo. Damag ko akagap-gapuyo ka no jay abroad. Wan. Nakabakasyon na kiti makabulan. Pagsubiyag tumudlaeng kalpasan ti bakasyon ka. Kasta ya. Kaano nga umay kayo man nandito, Mang Romeo? Ay, mabalin na katangdanan nga agdalos di tiluti, ano kaya yaw? Una. Kung nangarod nga pasapula kiti kapsat ko iti agdalos ditaw. Ay, syakon, Mang Romeo. Nagagatak ng agdalos. Sige man nga raw nanay. Ang mabalintag balay, sir. Ikaro kiti pa nagdalos ko ti balya ka kwarta. Kasapulak ngamin. Ay, masi ka kumakanyak, sir. Ay, stay, Mang Romeo. Sana balita kasinsin ko ni ipag mo. Manungay ti balya maaday. Ay, no mabalin na ka di uray 5,000 ta. Ikaro ngagdalos. Sige nga raw. Kontratan ti pamayanta. Basta dalosam amin ti lutime. Kung imulam na iti insangpot ko asidlings. Ta itid kon ti tangdan mo. O sige, Mang Romeo. Areglado. No kasta, di mawatin ititangdan na, bayaw? Uwan mo tipag. Intan ko latan ata kaasi mo. Nagpakpakasi nga may nakasapulan na ti kwarta. Kat, anyat tulagan nyo, bayaw? Dalusan natin tero alute kan imula na nagitinsangpat ko asidlings ti prutas. Kaano kano amang rugi nga, bayaw? Madamamat ten ti panagdalos na itay. Di mo nakita aya ipag. Ay, kasta aya. Diyak na si puta na. Kat nasaya at nga rud ano nagdalusan. Makamukay nga ruda na niya ta agpasidanak manay. Tanay, ado pa iti si kasuwag kay balay. No kasta, pimanawan jay bayaw mo, insan. Wanjema, kat nalpas mo, jay daldalusam. Saan pa yan? Naglawa. Malpas ko ka na gusto jayan. Ininutak urat a kontrata mo. Kaano nga rud manin nga agdalus ka nga? Kinton mawaya anak manan insan. Karibriban mo sa manang Gemma. Kan pinatidog mo man ta ko rimatmat mo. Kan ure dagiti kukom pinasilpuan manan. Kawan ata na nabayagan na jak pinasilpuan na gito Pasilpo ka pasilpo. Di ta ti papanan na iti utang nga makwarta niya. Ututangang ngamot. Tangdan ko na ito ka ni Mang Romeo. Kahit nalpas mo nga rodan tay kontratam. Naimula mo, nagide impamula dakin ka. Nagrigat. Nagtangkan di daga pagmulaan. Ituloy tan tumata na. Anya, nagloko kan. Naalam mo di bayad mo nga mong kastati bagam. No kaya mo disikan ti mangilepas. Nagrigat. Naglawa jay lutida. Mabanugak, lugi. Nagloko kan. Di mo kumapay nga rod inala titangdan mo ano masadot ka gayam amang ubra. Kintad na nga rodan. Isublim pa'y laan. Awanan. Nakimusan na dya kwarta. Nagluko mat da ang kasinsin kon. Apay ngay adi na ituloy tar aramiden na. Na minsan matla nagdalos. Alaray ma, bayam ta siya kung timang ituloy iti trabaho na. Kababain mo't ka ni bayaw mo. Siyak ti mabain iti kasi nga aramidan di kasinsin mo, ipag. Una yun da ang babae. Kat singiram tungarod kan kwa na titangdan mon bayaw. Ay na, awanan Pinagmaat nanti kwarta binali na. Anya? Hello, Nana. Naimbag nga oras mo. Kastamot kan ka, balasang ko. Sikat ay kabarbaro ababaw ng Dante bilinan niya. Wag. Siyak nga raw, balasang ko. Ay, nice meeting you, Nana. Antik gayam nanti bilin. Agkasinsinda ka ni nanang ko. Isu nga antik.
Kana kan nakagayam. Nakita kan ija story din na minsan. Ngamjak among antim ti amok. Aya! Aywan, ada ni antek? Ay, awam mo't. Ada na panan na. Ada dinarayan da akasar. Ay, kasta aya? Nana, bumolo dak mampay ti sangaribong ta itad ko no madamdama. Anda nga mintay bulbuludag kan anting ang awang magayam. Itad ko malaang no itad na ti bulbuludag, nana. Alan anda nga min bayadak na order ko kanam na magjaytad niya anting aw tutangag. Ay, sigurado ka tanay. Ururno ng ti sweldo kapag gatang ko iti agas ko, balasan ka. Wala na, di kay madanagan. Sa anak mga ulbon, noing karek, talagang aramida. Lukasta, imutang kan kaday dya ajema ansing. Wan, manang. Kunana mo't abayadan na apaman nga itad mo tutangan na kan ka. Ay nagloko mat day dya ababain. Wan puno, mangibagbaga iti kwarta kanyak. Ngam ignora, tadapay latay sigod nga utang na kanyak. Diyak ko mapautangan nun, ngam nangala mo gayam kan ka. Iso abayadak latan ti intad mo asang haribo. Inayon ko iti utang na kanyak. Ay, jakmat amo nga dagayam sigod nga utang na kan ka, manang. Sorry Wan, okay lang. Ngam inton maminsan amang ibagamanan iti kwarta kan ka. Di mon ikan, wan. Wan, manang. Grabe nga ruday di akasinsin ko, anti. Nautangan na tayo aminan akakabagyan kan kaaruba na. Ita, dagiti matan sa nga ilit yung utangan na. Wan nga rod. Ay, apay mo't day di ababae. Saan nga tama ba iti kas di nga aramidan na? Saan siguro, anti? Nairuwam na nga minan tikas di nga aramidan na. Nagagatmat di asawa na. Imposible nga kurkurang da. Kat awan mat anak da. Diyay pagpapapintas na ti paggasgastusan na, anti. Kitaan nyo Kani, kunamalan mang opisina iti kas di nga itsuraan na. At dapay kat atiw na nga asawa ti baknang. Ay, kat nakabayad kan. Saan pa'y nga rod, anti? Jakmat masingir, taagungot-mat no singir. Isupay kit di ti adaganas na nga agungot. Uray siya nga rod. Uray agpaunal ako ngamawan mo't. Sapay medyo dakkel agatad ti utang na kanyak. Saan laada tayo tinakautangan na, anti? Amin akaaruba tayo. Napinda na nga inutangan. Ultimo bisita, utangan na. Al-altitan na ida. Makikayam kampay di. Ngam sabali ti pinsar na. Utangan na ida. Kalpasan na. Saan ngagbayan? Ay, no saan ngagnakam da dya akasinsin mo. Amangan no makasarak to iti pagbabawyan na. Un nga rod ngam no magipita. Talaga apilitak asingir na. Tanagbanugan mimat nga agasawa di inutang na. Wala, karbangan tayo timang singir kan kwa na. Tautang mo't day jay. Saan mo't adinawat? Inutang na. Kasano nga Jema, manabulan ang tintad ko ken ka pawayway. Ngam di ka matlaw may agbayadan. Nagananakan jay utang mo kanyak. Umayak to ka din na makabayadak. No da kwartak, tata. Sana mabalay ti kasta. Agbayad ka tanay, aganakan jay asawa. No apay mga minanangas asawa ka pa'y lang kalakay kan. Ay, anya nga ita. Dadala ka nga rin paggastusa mo. Kan na mga no kwarta lati kayat tayo dya babae kan ka. Tamo na mga min ngagpapautang kayo. Ay, awan bibiyang mo ditan. Gay utang mula ang ti panunutang. Agbayad ka tanay kasapulak ti kwarta. Awang nga road. Paruto madagiti bukaw tayo sa ti pagbayad ko no kaya mao. Ay, di ka gararamit si Kajima. Pastre ka na. Sana ka pumanaw ditaw, yaging ka din akbayadan. No kasapula na maturugak di ti balayaw, aramida. Anya?
Sunay kat nga mihinan aya, Gemma. Ti kalagbay ni ti kastangar aramidam. Inuwaras mo ti utang mo. Kung di utang ka nga awan mo't gayang pagbayad mo. Kanya mabalin ko nga'y awang nga ron. Jeba, umayak man. Nantibilin. May sama deta nga ikit ko. Sumaningir. Imbaga lang aron nga wampay kwarta. Nan, tagpupuka man la dita sila dun. Ibagam nga awana ka. Ay, makaamo ka, Gemma. Problema mo daytan. Ura ag naedda di ti balayan amang bantay kan ka. Awan bibiyang kaon. Dayta ti ganabang. Awampay talaga ante. Ura nanwa kawan talaga. Kastalata ka na yun ti bagbagamon. Di ka mangarod aggunay ngagdiskitar. Agtrabaho ka, tapnoad na pangalaam iti pagbayad mo. Awam ngarod master ka na trabaho ante. Siyak ngay. Kasano akaon. Jak pumanaw aging gadrin akbayadan. Ay, awampay talaga tata. Ay, pasensya kayo ka din. Agpakpakaasa kada kayo. Insan, umayak mo ito nagsingir. Takasapulan mi at talagang ti kwarta nga inutang mo. May saka maray ma! Imbaga lang aron nga wang kwarta ko ngam dagulit kayo. Parutan nyo amin ti bukaw, taisot pagbayad kaw. Anya? Nagdarom kayo. Awang bibiyang ko. Anyat mabalin ko ngay kawang nga ron. Ada pagpaarjud mau, yam awan pagbayad mau. Grabe maltikas na nga aramid mau. Anya nga rod ti aramiden tayo, Gemma. Kaano ti talaga pa nagbayad mo? Ibagam tipit sa kanal daw. Into no may atawan. Tagsapulak pa iti panggada. Tapnada pagbayad ko kada kayo. Amante, aglumunga ka. Noon daw may agsingir. Ibagam nga awanak. Ibagam anapanak nagtrabaho. Kahit agkulkulong kalatan aging gatinggana. Kawanan na. Kapilitan na. Marengrengak isong aglumunga. Isarama ka na yung tiri daw Tanan daw may. Sanda ka makita dito unang tibalay. Agtaraya ka dagos iti silid tanan daw may. Makamo ka. Awan bibiyang ko ditan. Ta may stress akla nga mang panunot iti raramidam. Ang no kayat mo, mapan kan iti kabakiran, ta ijay ti paglimengam. Ta sigurado, awan makakita kan ka ijay. Anyat ko kijay ngay. Kana sino ko makadwa. Duata puyugan na. Ay, makakadkadwa. Ado ti atap nga animal akadwa mi jay. Kayat mo, tay tulod ka. Manja mo Itanyaga po ngay. Dito yan unag ti paglabaak lakay. Tapno makalabaak latta. Makamo ka. Ni, Ha? adda kalaban. Ay, mapana kung dita sila. Ay, anyamot ang nagitatatao. Mangigkigtot damad. Nagpardas man ang ti panagtibayok. Ay, nagnerbiusak manan. Ha? Anyat sang sangitam, Gemma. Agner-nerbiusak mo da ka na yun nga oray awang gap-gapu na lakay. Mabutbuto yung akpay. Anya? Kastoy ko ka dinitag na nayon. Di pa naglamlamang ko. Nakat kastamot ti kayat mo. Ti aglamang. Kung naman tadyak ibagbagat ti kaadam ni ti balay. Diyak kaya tanti kastoy lakay. Numakangagak na iti mangipukaw itinagan ko. Agtibayo akadagusan. Agnerbiusak. Mabutbuto nga kakanayon. Kahit, anya taramidin ta. Isaldak sapay lang ti basti tatawid ko. Taiso ti pagbayad ko iti naiwaras nga utang ko. Anya? Kasanon no di mo masaka. Sayang Agtrabaho ka. No ada masubra iti kwarta pang isaldak. Aramatok nga agapla iti trabaho. Diyak kaya ti kastoy ti ang nanayon. Matayak iti nervyos. Pasaray agtagtagay na pakpayan iti sana na pintas. Kaslaak mabangbangungot ang kanayon. Alangarod, makamo ka. Pasensya ka, ngam awan mo't ngamin mabalin ka. Kapag biyag tamat timat matgadak. Pag nakmamraytan, hinton maminsan, di kan umutang. Uray ko maano, pag business mo nang itaut-utangam. Hanggang saan mo, pag papintas mo lang. Sorry lakay
Saanan ang maulit dagijay. Basta mabayadak ti utang ko, jak to umutangan. Sa apel ako mga rod, tamatakdaram da ita karim. Ngala, tulungan ka sumapol iti mang salda iti tawid mo adaga. Manang! Biyana! Hello naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin sa napud no anagan tintay idrama. Kasliman ti ko na ni Kabsat Aldrin. Dear manang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Jakman amo tano andaing kedeng ko. Pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko. Bana gapakaungong takiti padak a tao. Gatap numawatam ti amin. Rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarat tayo nakmangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak tun kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno amagno dakon gumatang iti ipasidata. Wala nang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga ron. Emang tiliw kanton iti uray talaw. Ta adudang nga gapas. Wala lang, di uray lima. Nakaluto akaw niti innapaw, Aldrin. Naparti mo ang tayo ipasidata kadag iti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang party kadag iti manok ko nanang. Sapay nangina tinitive ang manok itan. Sayang no ipasida tayo lang. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaon da. Di kayo matanagan nanang. Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison ilotwan tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinay. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun ang native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulagtan mangukukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Ingka nga rodon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan lagi tayo tarakin ko amanok. Ta mangukukop da. Di balay, tayo to maminsan, mabalinan ang maparti dagi jay. Ayabanda kay tumanayin inton pa nagraraap. Aguma kayong tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babae. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Uray sikanan lang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyo talaga. Ada mo tayo ilaklako na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano-kano nga angkay? Nalakalang. Kaslan ako na iti akin similang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka, tamapantay dya balay ta. Wan man angkay. Nagapwa Aldrin. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilaklako da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Wan nanang, tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan. Ay, makaamu ka anak ko. Kaano nga'y nga alaam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sa pay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog ngamin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo mo taw nagagatangan na. Yung tiyak mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabitlaing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga dalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, ijay salas, ururayan na ka. Abay ganun nanang. Ne,
Kaya numapan nyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kan kuanay di kalman. Ay, nagmadimag nga ron dyan na itagtagainap ko di rabi nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paro ko ka mo di motorsiklo. Ngay man maneho. Iso ajak tuluyon ang katangan da dyan. Anya? Kag natulag yung samot ta hindi panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi nanang. Iso nga ron nga dabalikas ababawi. Ibabawi ka aja tulagan may. Anggal, pasensya kayo. Ngam nagbaloy ti pangadenggaw. Lugan lang, di katangan. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas, tinaitagtagainab ko, dirabi. Ay ka, kanya nga ti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Kanya ti rason ko. Sapay namnaman agatangam da jay. Kat ibagayo laktan alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayo ang nagbabawi Si Kanti mapan magibaga. Alangan asyak payla ti bauna mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagriga mo ti mga namnamay ti awan. Abay, awan ay ti karpaga nagbabawi mo. Na, Aldrin, anyat pasurun mo asimang pay. Na, Ay, ako. Jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi, ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. ha? Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangit ti motor na. Gadyak nga rog kayatan. Tila yung bagbaga na kanya. Masuro na. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangit. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanig latapis. Anya? Ay, Aldrin di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka. No di mo magayam tong palang, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot ay ama disgrasya Nagmadi nga ron tinaitagtagainab ko. Adda karubang ang agbabawi. Tadyak kayat ti may sagma. Nyalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Hindi talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika, lumakay ka na baro. Dahil paglakan niya ka, talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws. Taado ti mabalin amaaram dita. Kanya pa lang arog ti kukom nga insan. Agaram kan ata mga sawa kamatan. Awan iti panunot ko na ita insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat tawan partner na insan. Mga sawa ka kiidi matan. Tapno makaputot kan. Saanin insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Tapay, ang sino ti maururay? Kita damot tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan ay iti mang surot king kwara di palay ta. Wen, uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Di lagbay ngay sula maururay. Barang pa umayan uncle.
Oh, Aldrin. Ay, bandakan. Si kalat maur-uray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tay umay mangsukun ka di taruan. Uray sudan dagabay nana. At dagayam lakad ko itang agsapa. Anya, ay naanak ka. Mapan kantuan, umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul mo gayam nga agmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayam. Ay, talaga mo da kasta, Aldrin, anak ka. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya! Ay na, Edna. Mangkita kan iti mangsukat kaninsan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya, apay kanungay ante. Jak amaw iti na jaya tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuruna. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti daduma ka kasinsin ko ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga rub iti nasapa saan alas minute. Na imbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsay. Diyak magam amo nga agmarcha ka ang kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan wadda katulag mo kat agbabawi ka. Ibagam iti nasapsapa tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sinsay. Madama siguro karba nga agbabawin. Basta, mangilawlawan ka talaga insan. Dakin kan ano, guraan na ka sinsay. Basta siya, sinurot ko lang dirignak. Tanariga mo't numapilpilit aklaan na agabay. San aya? Nala, diya ko nagsaupay insan. Basta diyak kayatan ti makitingnulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planong ang mga asawa. Mapanay, titaway. Ingarig iti bagay ka siyak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatay. at uray mabadak ang awan bibiyang da. May matag may sa taawan kaapak. Tanong mga asawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digastak. Ay, anak ko, normal lang tiyaga nga agasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadugog ngay bagabagayon na ya. Aglaklaka la baron. Agbaa kakon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, napudaw kan sikse. Saan siguro at taga dito'y dayta? Nene. Umis-isim mo't ako mitkita kanyak. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kitahan nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siya nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigay. Nagbali mo kami ng titsura mo. Si Mexica. Pimudaw kan pimintas ka. Kiminis na rupa mo. Awang mo tindagiti nagdadakila ka murom siya. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito yung lugar tayo Wen, ta nabannog ako nagtrabaho di Manila. Agsubli ako dito yung lugar tayo. Ay, gawa na. Kakadwa tayo manay. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't may lauan na mangayat kada tao. Oo, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan aggusto king ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyo. Oh, sige ngay. Nangasawa kan? Nagpadatang arod ano kasta. Awan pa'y nobyak.
Anya? Anya pilat ko ngay. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakit di Sandra. Ha? Di nakmanrabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanyak. Kat di naktupay panpansinan, di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti dayjay saan itan Sandra? Makayawan ak iti kinapintas mo itan. Pimintas kamot ngaminay. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayak pa siya iji balayo inton malag. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarungkara ni Sandra. Kaya't yumot laka din ni Sandra nga agbalin amanugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway doon dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli di Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo nana? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong armay. Ay kaya nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag na orasyo, nana. Nay, si Kamagaya Maldren. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko kuma-arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alabnak, Aldrin? Amangan mo't no paglulukan na klaan. Ay saan? No kayat mo, panagnagak da ita. Babaan ti panangi kasarkon ka. Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay, ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalaysa. Iso please, aklunan na kumahan. Ko ha. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka. Iso sige, aklunan kan. Yes! Agyaman ak Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakipo na. Agkasartan Sandra. Hikat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasano ngay abalayan, nalawagan ti saritaan tayo. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayo, abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naala nga raw, sapay kumatawan to ti rumso aparikot, wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagat ka na singpol. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kumot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingput mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Wan Sandra. Ngam, ape ang imisik kamot tayo. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Imisik kamot manay. Si kakit dim. Kastoy mata talaga ti kulor ti kudil ko. Pimudawak laang idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurong, Sandra. Wen nga rod,
Insarden ko nga minun tayo us-usaran iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisip ti rupak, Aldrin. Alangaron. Iibusan tanto yung ginatang merinda dito isto. Agawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanan dagitay maparti a baboy, intun kasariyaw. Intun bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagi di ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na apay ngay anak ko? Anya nga ron ti maparte, intun kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan ng ti kasar, nanang. Anya? Taapay ngay? Magbabawi ako ng mga sawa, nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tilararamidam. Natulagan ti kasariyo kan ni Sandra. Nukas tamo lagayam, idi pa'y lakuma, nagbabawi ka Kat italaang mo't anamiris ko dahil tao. Diyak kaya gaan di mga sawa. Agpadi ak laangan. Tuladak di kasinsin ko apadi, nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta, Aldrin. Basta man diyakaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil taon. Siyak tag-desisyon, iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panang ibabawinan iti ameng. At dayamat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmeddenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balay-abalayan. Payabam itan. Umunay ti amin, nana, Sandra, kaya't ko tagkid daw iti pamakawa. Gan dispinsa kada kayo. Gapu iti panagbaliw ti pangiteng ko. Namiris ko nga may, anarigat gayam ti agpamilya. Madanagan ak nga may, taamagan no. Agbisin tulahang ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bagit at jak tumangasawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpadi ak lang. Mangilawlawan ka, Aldrin! Anay ko. Daytoy man! Anay ko. Apay nga agsipat kayo nga. No di mo kayat ngay kasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang guwana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga oray kontra iti rignak. Pimanawak iti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti ulitid ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni allowance ti inak. At dalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko, ngam sana nakasiti sigod anakaro. Amok met basita na kontrolan ti bagik, takanayon nakapagbagaan ti ulitan ko. Kat sakbay ang mga dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, di sa palimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, tuy kapsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Manang! Biyana! Manipod ka ni Kabsat Rohel, saan napod na nagan, tintay patangatang ay drama itangam sakbay na, hello kada kayo amin, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Rohel,
Dirma ng biyanang, jak ilibak asyak tay lalaki asaan amapnag, wano makontento iti maysa a babae. Pasaray adda chicks ko, ket no matiliwan nakta asawak agbalbaliwak, ngam kalpasan ti sumagmamanungal daw, aramidak tumanan. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nagapgap wamanan, itayan di bruhang ako lasisen. Tangiwa mo mamay. Kababain ka dagiti ka aruba. Ibabain lang mga asawa ma. Dalay. Apay, ibayin mo ti kadat babaem, ibayin mo ti aramid mo, rohela babaero. Agulimag ka kunak mo. Oh, umay ka. Ala, mapantay ito silit. Dalasam. Manyaman ti sang-sangitam ngay may dito'y balaya, hindali. Jay manugang iyo ha, adamanan babae na. Nakitakti konversasyon na iti cellphone. Kanayon dagayam nga kit-kita ijeruan. Anya! Ay, dali na naku aya. Aginggat ka ano aya, tikasta, apanaganalos mo. Idi pa ilang gamain nga ipagpagak, asinaamog na jay aruhel. Angam di mo mapanawan. Kuna namat ngamin nga balbaliwan na na. Magdamat gayang baromanan nga siyaks na. Isunga road, apanawa mo. Sinaamog. Takong sumisyon mo lati ipapainakin ka. Tila maasyan kan ka nga asawa na. Kitaam man talangam, kitaam. Nagkutungkan, bimakit pa'y tilangamaw. Una, taga po dahi tayo iti stress. Kano nga raw na sinaam? Ikakpay ti last chance na nanang. Barang sinaan na nga babae. Kasaok tumanan no maminsan. Dalin ba kain? Itay pala ka sa sarita ka. Sungbatan nakmat Kasarita nakmat ba kain? Sorry ka din. Promise. Agbalbaliw akon. Kari ka nga kari ngam awan mati matungtung pal mo nga karim. Nasaysaya at laangan no ipanaw kung dagiti anak ta. Tadya kayat nga makit-kita dati ka na yun nga panag-apata. Ay, saan abakal? Anya ka di? O nusan tate amin ka data ha? Di mo mo't ipanaw da kita anak ta ha? Amumot nga isuda ti agas ti bambanog ko. No napatagdag iti anak mo kanyam. Apay nga ron nga kastatar aramidam. Apay nga agbababae ka. Las day jayon. Promise. Mabanbanog akon, Rohil. Namin adun nga daras nga pinasakitan na. No matiliwan ka, agbalbaliw ka lang iti sumag mamanong aldaw. Inton kwan adamanan siyeks mon. Ulitat dalin. Maudin day di at chicks ko. Promise. Ay na, Mala. Uston dalin wan. Di ka nagsangit. Mala. Umay ka. Taarakupan ka man. Isunan dalin. No kasta? Namati ang nagsinatan, Rohel? Wen. Janin. Pudo mo timbakin ko na. Asikatilas. Sikati maudi at chicks ko. Di ka nayunan. Kan isukat at chicks ko. Janin. Sabay ko mga ruda. Naaklon ko ti agbalin ang number 2. Basta di ka nagsapol iti number 3 kan number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Si Kanti maudi. Basta di mo umapag-imunan di asawa ko eh. Tadyak ay ayatan da dyan. Si Katay ayatan. Ti love ko. Asawa lang iti papel da dyan. Ngam si Kati pudnong ay ayatan. Agama na, Rohel. Promise ko man. Si Kanti maudi a lalaki iti biyag ko. Diyan ko nagpaari na matuuray asin.
Hello, Janine. Apay nga mawag ka. Adak pala dito balay. Anya to rasan? Kunang adito'y kang agarmusar. Ayan mo ngay. Pasensya ka, Janine. Naladawak anak kariin. Apay, napuyatan ka? Anya tinararamid yung iti asawa mi di rabi eh? Ha? Apay napuyatan ka? Ah, ay na. Awanti na ramid, min. Jaklaang makaturog. Di ka kaya makaturog? Nga mapaya di na kinawagan? Jak kaya't ang malisturbo ka. Alan taamangan numangag nagtasawak sa nabali. Agdiretsuak di tayong tunmalam noong madismisa kiti trabaho. Sige, sa paong tiwayang. Wan, sige. Babayan. Maditel daw ko, Chris. Ne, apay aya, Janine. Anya man ti pakapatpatri pa mon. Nag-apa kayo man ng itinobyo. Makapasuron nga, Rod. Napuyatan ka no, idirabi. Anya nga ta tinararamid day kasawa na. Apa yan napuyatan? Ay, makapasuron na talaga. Kasla mapagtita ka mang pampanunod, Chris. Ay, sustay toy. Awan ka rin ba nga magreklamo? Kanagimon. Taasawa na rin jay. Di ula man nagpatpat na kasanda maturog. Tagasawa dakit nga ron. Tek sakto pa di asawa na. Tapno agapada. Kat agsinadan. Ay, sos. Maditigas na pampanunutin, Janine. Kita ang basit atan eh. No agas asta ka. Kasala si Kamit, yung original nga asawa. Di namot nga minon ay ayaton di asawa na. Siya tilaw na. Mapilpilitan laang nga agaw awid ije ayan ni bakit na. Tamabuteng ang maidarom. Ngam, siya kanutipod no ay ayaton na. Natural lakas ta ti baga na ken ka. Takas tamat at talaga nagiti papaero. Aramidan da ti amin. Tapno mapamati da dagiti chicks da. Akensyo sa andan nga ayatan dagiti asawa da. Kesyo napilitan dala ang anak ikalay sa kandat dumapay. Agtang nga ka man mo't, Chris. Di ka man agpakalain. Amo mayat agpaiso arik na ni Rohel. Di mo man mo't padaksan ni Rohel. Taagpaiso amin ni bagbagana. Siyak ti love na. Iso nga itaw-tawad ko ang mapalo ko man. Tapno nawaya kami nga agpatpada. Anya? Ruhel, agringkan. Agringkan. Ne, ano daw rasan? Alas 11 itirabi. Ala, apay nga di nakrining nga dakas. Naimasak mo din tinatulog. Diyan nga rin kaya na madisturbo ka. Malala, agmurmuray kan, taagawid kan, mahal. Ne, anay ko. Apay nga simbakit mo tunti saka kon dyan eh. Ha? Apay? Ay sus, sumruman nga tanti sakit si Saka ka. Nalipatak a bawal gayam timpa si dam itay abukal di balatong. Iso ay No kasta, bawal tibukal ken ka? Wan dyanin, anay ko, nagsakit mo tanti Saka ka. Kat numarigatan ka, magnaw, di intun bigatan nga agawid ka. Wan nga ron, marigatan na kang maneho no kastoy. Sige, intun bigatan nga agawid ka. Agtumara kiti hakas ka. Barang umipyan malamdama. Taagawid ako rerabihin. Apa nakmanin ta asawak no siya kagawid dyanin. Sampay ko matamaawatan nak. Wan. Anday ko. Anday ko. Ne, apay nga agpilpila ka nga si Mangpat. Kan, anya turasan? Nagapwa man na naya. Nag-istamba ki di balay ti may isa katrabaho ak bakit. Tas simuro ti sakit ti sakak. Anya? At tas hindak ka may kontra ti sakak. Iso simuro manen ti sakit nan. Agsasaw kay tagpay, so ano anya? Pudno ti bagbakak bakit? Itahamot namin at isa ako. Medyo limtag pa yun eh. Ah. Sige, mangan ka nga rudan.
Mabsugak pa. Pinakanak di ka trabahwak dalay. Dahito ti agas mo, Rohel. Ag tumarkantap na aging baganda ta sakam. Pagyaman ak bakit? Uray suksukat nak, asasi kasuan kalata. Taasawa kakat nga rod. Dahito yung kumamat ti kita ama. Ti sakripisyo kanya mga asawak. No ada na sakit nga rek na iti bagim. Siyak ti mga asasi kaso kanya. Uy, amok na kita rigligat mo kanak dalay. Di ka matanaga. Amo matgayam, nga mapay nga ron nga agsisiks ka pa lang. Last day dahin ko na may promise. Sigurado am lang Tanong mapuno anak, hangko nga mo. Baka marakrak ti pamilya ta. Ipanaw ko na kita anak ta, kadya ko ipakpakita kanya. Ay na, di mo maarami doon ti kasta dalay. Nagbalbaliwak na nga doon. Diyak kaya't amaya dayo dagiti anak na kanyak. Patpat gakunin nagta anak ta. Kadyak ngay nga asawam. Patpatgam, uno? Kit patpatgin ka Patpatgin kayo kadagiti anak ta. Kay, kumusta kayo ni ti asawa, anak ko? Mayatan nanang, naurnos may mananti bagbagimin. Pinakawan mo manayin, madamdama, agbabawi kan tumanay. Oh, look-lookwen na kalajay asawam, anak ko. All-ulawin na ka. Saan matkit di? Tamariknak matno sinserti pa nagsauna-unuhaan. Seryoso matkit di nga agdaw-daw at iti pamakawan nukwa. Ipagpagapok kadagi di anak me, iso nga pinakawan kumanan. Diya kayat ngamin nga marakrak ti pamilya mi nanang. Sapay makaama matdagi di apo kuyo, kaya dati amada. Ala-ala, sapay ko mga raw tapod now nga agpalpaliwan jay asawam dali. Good morning, Rohela kay. Kadigdigos ko. Awan trabahong tagta, iso nga nagpabangluak iti husto kan nagpapukisakpay. Imubing ka mga agpaiso dali. Para kanyang dati nga panagpapaubing ko, Rohel. Kanti pa nagpapabanglok. Manipod tadta. Rugi akong tagpapintas kan agpaseksi. Tapnohan na nga isok-sokat. Ay, nabaybayak namin ti bagyat iti kalabas. Nagbalinak nga lusyang. Ngam tatahang kun nga itulok nga aglusyang nga. Masapul nga agpaubing kan agpapintas Ne, di ka trabaho akto mo awag. Ha? Ayan na, katakman data cellphone mo. Oh, kita ka man eh. Pari dagol tinagan ti mo awag. Dita, Sino nga data nga paridagol? katrabaho ak nga ron. Babit lang nga. Song batak ti awag ni pari dagol. Mapanang ijarwan. Nariga ti signal dito unag. Ayan mo ngay, Ruhel. Ururayan kay tay pailan. Nakaluto ako ni ti pamigatan ta. Sige. Umaala ko dyan eh. Agpulgasak na bit. Sige nga, Rod. Dito'y ka nga agar mo, sir, ha? Urayan ka. Papa naman ang Rohel. Papayaban nak ti katrabaho ak dalay. Mapan mi kita ang gatangan alugan na. Agpakpakuyog namin kanya. Ha? Kat, agar-musar ka pa nga ron Saanan? Ija ito. Ta sigurado apakan nak ni pari dagon. Sige, agpalis ako. Ta sapagan mi ka no terumwar. Suga ka. Nagustuhan madlaka ti linutok ang papaitan ti baka. Wala ron. Nagustuha kiti kastaunay. Nga uray maiparit kanyak. Baybay aman day taparit-parit. Si daan kit di amin na kayat mo mahal. Intong pangal daw. Bukal man ang tinutwag asidahan ta, oh? Kaimasak ti agluto. Iiwasak pa iti bukal. Tamangan ulumtag man ang tisakak dyan eh. Awanan ti sabadi ang maluto. Day talaan. Iso nga ano sa mo na, mahal. Masakit man ang tisakak dyan eh. Diyak makadrive eh. Kasalungay ang makaawid ak nukastoy. Amay ko. Balay mo ayan mo.
Anyat pagdanagam aya. Urayan na kung dagiti anak ko yung balay. Kunak ngayon nakipasyarida. Simro man ti sakit ti saka kanay ko. Ruhel, adupay ti aldaw. Agtalinag ka pailaan dito'y balay. Dasi kaswan ka. Ilutuan ka iti naimas asidaam. Ilutuan ka iti bukbukal. Si Kaman? At tan angag sakit ti sakak mo kas ti pasidam ganyak. Saan? Saan, mahal? Taakas mo dagita. Loka ka talaga, Janin. Pamuspusang ti panagtali na ni Rohel iti dagus mo. Para-paraan lang, Chris. No, Jack, pag sidaan, iti bawal. Kanayon nga agdardaras nga gawid. At least, no sumakit ti saka na, adalaan iti sidong ko. Ano kasta? Saan pa ang nagawin nga gingaita? Wen, Chris, adapay lang di tadagus ko. Ayan na kanumanon ngay. Adda ka naman ti ijabal iti katrabahuan na nanang. Limtag ka naman dya sa kana. Isungahan pa'y nga makaawid. Insend na ti picture ti sa kana. Limtag mat nga agpaiso nanang. Ay kasanod nga iti trabaho na. Saan na si Mrag? Naglangan ka no nanang. Kunak nga mapan ko iawid. Kat una namat nga itulod ka no dya katrabahuan na. Nasukir to mo nga miday asawam. Amo na maiparay ngam sidaun lalata. Ay, no, saan pa nga makaawid? Ituludak iti agas na ijay iti katrabahuan na, nanang. Dali, agawid ako. Ikarigatak tag mo na yun. Urayan da kong dagitan ako. Rohel, di na kong panawan. Di mo nayayatan ti asawam. Kunam asinaam. Ngam, di mo mutla sinaanan. Kasi dagitan ako dyan. Urayan tationg nga panawan. Jakon makauray, Rohel. Jakon mauray ang mabalo ka. Iso nga, ibagatan ti agpaiso iti asawam. Anya? Asus, saan na mabalin dyan Abay, kaya't mo nga agdaron dyan sawa. Makaamo ditan. Basta, kaya't ko nga ipakaamo ti amin kenkwana. Anya tamom? No maamuan na dayta, ang mga no apaan na ka, kat sinanakan, o di nawayatan tun. Nya, ay saan dyan Di mo aramidon ti kasta. Ni, asino ka? Ay, agure ka. Kasla mabigbig ka. Si kadya kachat-chat ti asawak idi nga chicks na niya. Wen, iso ngay mayak, tao may kun alaan dagiti kawas ni Rohel. Anya? Di nakakanunay ayatan di asawam. Siya ti ayatan na. Mapilpilitan lakano ang makidenden na ken ka. Ta ipagpagapo na kadagiti anak yo. Anya? Pumanaw kan! Anay ko! Abay nagsipat ka ngay! Pumanaw kan! No di mo kaya't nga ipagat-pagat ka. Awan babayan mo nga babae. No kaya't mo nga gawan ni Rohel, kukwam lang. Igatang kami tibado na. Hamong alaan nagitibado na ito'y. I-provide mo amin nga kasapulan na. Rohel! Nawayatan nga din na. Impadawat na kanti asawang kanya. Di ko nam, pakaragsakak tinaramid mo, Janin. Riribok tinaramid mo, Janin. Awan karbangam, amang sungat-sungat iti inadagitan na ko. Apay nga yakas na ti bagbagam, Rohel. Kunak man no siya ti ayatem. Apay nga yakas tawaten, Rohel. Kunam, di mo paganano ti asawam. Kat nakasagana ka mangisina ken kuana din yaman nga oras. Ditakan! Bagtite dya babae dali. Di mo patpat yun dya. Kaya't nala dadaulan ti pamilyata. Pumanaw kami ni Rohel. Oh. Itad konti wayawayam.
Namin adon nga nagkari ka nga agbalbalew kan. Ngam awan lang tamot gayam. Inaramit ko amin nga kabalak nga mga ipaiti ka sa pulam. Amin nga panag-asikaso, impaay ko dayta. Ngam talaga nga saan ka nga mapnak iti may nga babae. Isungawan mabalin ko. Di na kumama panawan atalay. Di mo ipano dagit anak ta. Maasi ka kumamag kanya. Ayaba mo niya shakes mo. Tyson ti kadanam. Sige, mapan kamin. Panawandakan. Dalen, mabit lang. Agsubli kayo. Diyak makakamat ka na kayo. Talimtag ti sakag. Dalen! Nakitam ka din ni Janine Chris. Ala, awanan Pimanawan Ruhel. Nasakitan ka no iti husto ang kapoy tinaramid mo. Iso pimanawan. Simurutan iti lakay apak na nga garaaram kinkwana. Ha? Panagkunak, lipate mo jagayim ko. Tadan sa pali anodyo na. Simpahang mo tantipyag mo, Ruhel. Nanang, pangaasiyo ko ma. Ibagayon sa dino abanda ti ayan dadalen, tasurutag ida. Lading itek baraw. Ngamjak amaw tinapananda. Nanang, pagpag-aasya. Parintum kiti sangwanan nyo. Ibagayo ko man sa dino. Di ka pa rin tumang itisang wanak abaraw. Tauray agan ano ka. Awan na talaga ti maibagat. Tadyak amaw ti ayanda. Nanang, sige na. Basta ti makunat kastoy. Napunwanan jay anak ko. Nabayag agundaway nga inaw awat na ka. Ngam, nagpatingga siguro mutan ti pasensya na. Adamo rik na jay anak ko ang masakitan baro. Isuasapay kumaa ta maawatam no di nakan kayat. Aklonim kumaday ta baraw. Kasta unay pa nagbabawik ngam naladawan da amin. Taimpanawan da asawak dagiti anak mi. Awanan ti pakakuntakak kadakwada, tayin black nakmatan iti social media. Manipod idin, dya ko nagsapol iti sabali a babae, taururayak ti panagsubli ti asawak kandag iti anak ko kanya. Kataging gayta, si uurayak latta iti pamilya, kat sana kamapukawan iti namnama. Patsat nagsubling tumutlaang ti asawak, kandag iti anak ko kanya. Alakastan, tugayem mo, Rohel. Alagagayam, ti tamanan, ti nagpatinggan, ti sabali apakasaritan, wanong kapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, pati ti script kan drama to gayem yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina, kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello everyone! Matutudong aldaw, anad kumalatay titunggal maysa. Manipod ka ni Kabsat Jana, sa napod no anagan tintay drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Jana. Dear Manang Biyanang, nasapa na balot inak, kat kaputa ubing pay tilangana, at ulat tadagiti agrayo kan kuana. Jak kumakayatan ang makirelasyon ti inak, nga maagpilit mat. Rogyak nga rod, ti agsalaysay. Nanang, makiasawa akon. Apay, addan aya urnong jay nobyo manak ko. Adda ka numot na nanang. Uri simple lang akasara. Tinapatag, makapagsimpa kami ka ni Roy. Ay katuwan na ada kayo mutan iti ustong nga edad. Ibagam nga rod iti nobyong, tadumanon dan. Wen nanang. Hey, pakaragsakak launay sikat ti agbaling nga balayan ka, ay may. Ti pagsayaatan na balayan. Agiin na si Diglaeng ti babbalay tayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaruba dagiti agkasar. Wan nga raw. Amom, tsak ninamnama sikat ti agbalin nga abalayan ka. Ay, nabayagin nga agayan dayat dagiti anak ta. Diyak pa'y pulos na puutan nagapada abalayan. Iso nga amok, iso da ti agkagasar. Wan mat ket di
Ang sayang. Ha? Sayang ti. Sayang, tanaunaan da ka. Ha? Ay, naunaan datang ha? Ko ay, awan gaya. Basta, ada ko maibaga ng mabainak may na mangibaga. Ha? Anya day ta ay ha, abalayan. Ay, basta, mamuam tumatlaan. Kupi-kupak pailaan. Ang ibagak tumatlaan, abalayan. Roy, intag sukatan. Masikuranak dito'y gaon ko. Tagaangan na. Sige nga ron, mapit lang, ta alalayan ka dyan ha. Agsublita mo't laadagos dito'y lamisaan ta. Apaman ang makasukat ta, Roy. Dyan ha, kita ni nanang. Nalain mo't gayam ngagsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni Nanang. Man nakisala ka nung amin idibalasang paikot. Kanure at dan asawa kan anak na makisala lat tanok pa. Awan mo't inananan. Saan nga ta amabanog? Ay na, nairwa mo ni Nanang iti kasta. Adun tupay ti atim nang agtutubo ang makisala. Pati pa nagkawkawis na kasalag tutubo. Seksi matlat ta ni nanang ng uray bumakutay. Naasikaso mo ngamin iti bagina, nalaing agdala. Ngun nga raw, manutawan na naya. 52 nan ah. Ne, sana madlaw. Kaslag tawon lang ti 40. Huwag nga ron, nagado ti mga ipagbaga kaslag kabsat kami kanulaan. Ne, madlaw mo di lalaki akasalsala ni Nanang, Roy. Itay pa'y aday tati mangisalsala ka ni nanang. Kasla very close kan ngagsalsala. Ngun nga raw, ne, nag-sweet damot tayo. Ay, inak sa anawaan ni Nanang ah. Saan ang bay amakisala? Kasag paminsan mo't lang adapasala dito yung lugar tayo. Nalpasan ti kasarta dyan na. Kamaod dyan na, agasawa tamot langay. Wen nga ron. Ay, nalpas matlaangan ti papaskan tayo. Kasanaw ngay, agawid tayo di balay? Ijay ti pagnaadan ta? Awan kadwa ni Nanang no pumanaw ta dito'y balay. Dito'y talatan ang agnaad. Naimbag ka dagiti dadakkel mo, ta dagiti kakabsat mo ija kakadwada. Wan mat ka diya. Alang araw, no dito'y ti kayat mapagnaadan ta, sikat ti masurot dyan na. Ada ni nanang mau dyan ha? Awan pa'y mo, tatang. Apay, aday bagayo ka ni Nanang. Ay, kwa, adala ko maitid ko kinkwana balasang kaw. Ha? Anya day tangay, tatang. Ay, kwa, itong sumangput langay. Ada diti bulsak. Ha? Apay, basta umayak, awan ni abalayan. Diyak nga rod amo no sa dino ti papapanan na, tatang. Kanayon ang marabyan. Papanan na nga tangarod ngay. Alang araw, baliwak tumanan ti umay balasang kaw. Oh, naggapuan nyo, Nanang. Nagturugan nyo iti rabi eh. Kwa. Ada na pananmi ka dagiti gagayong ko. Ha? Sige, tagpulesa. Ta iturog ko man biit. Ay, napuyatan na ka talaga. Ala, masansanin nakastatar aramidon ni Nanang ah. No daduma, marabyan na sumangpad. No daduma mat, saan nga gawin? Pagturturugan na nga ta talaga. Awan ka di pa dyan ha? Ay, awan pa'y matroy. Simang po man ti binulan kon. Anya, kaano nga tanging nagsikog ka? Makatawanan nga agdandun nata. Di tamot lang makabukilan, bakit? Wen nga rod ah. Angam di ta mapukawan itinamnamalakay. Patsak nga agsikugak tumot laeng. Ah, nani, Ha? agbakbakwar ni nanang. Apay nga tan? Ala, ay na. Simruman nga tatay migraine nan ah. Kasta na nga minukumaro ti sakit ti ulo na kat.
Kastaya, ala, inka nga rod alalayan, takaasimod. Sana may grinda ito, anak ko. Ha? Anya nga rod ngay nanang? Mabait na ka, mangibaga anak ko. Kababay na talaga. Ha? Apay? Anya tibahin niyo? Pakawanan na kumanak ko. Nailaw anak mo. Kunak ano saan nga bunga day jay. Ay, di kay maawatan nanang. Di na ko mga rugurguraan awan. Sorry. Hanggang at the boyfriend ko. Kat namin daw na nailawan kami. Ikat kita masikog ako. Anya? Ay, di kay man mangrabak nanang. Saan man anak ko? Saan ka mangrabrabak? Masikuga ka talaga. Nasuro ka makabulan to'y inawag. Anya? Asino kumamot tinubyo yo? Jay, naamamok idi kasariyo ka ni Roy. Anya? No kasta? Nabayagan nga danubyo yo? Wan, ngaminlimod ko laang. Ta amangan nulapdan nak amaki boyfriend. Gamit na ta masikuga kon. Kapilitan nga ipudno kon ati amin kan ka. Ang asino ay day ta Jerry? No, nakita yu idi, tay lalaki akanayon amang isala kanyak idi kasaryo. Barkada ti kabagyan ni Roy, ni Jerry. Anya? Ay, manitawan na. Kwa? Kagudwa ti tawin ko, anak ko. Kagudwa? Mas natangan ngam da kayo, kasta ka day? Ubingkit di, Jana. Inaunalat basit ngamsi ka. Mangibabay na bakit? Bakbakitan lang arudan ng makiboyfriend pa'y laang. Sapay masikugan. At daditan dyan na. Aklo naman ti amin, ang masikugan ni nanang. Dilagbain. Sapay masikugan. Anyalat sa wanda giti taon ngay no mamanda masikug. Ay, makapasuron. Anyat mabalin mo nga kat ubing paimot ni nanang. Uwing katikas dayan. Nasuro ko na 50 titawan na. Nagsikug pa'y laang. Bakit? Aging nga nga binulan ti babae. At dapay posibilidad na nagsikog. Kan balumot ni nanang. Basta masuro na. Diyak amo ti sawag. May stress sa Kroy. Garang ganjang magayam di katugang ang manakaw. Awan mat binakatan kan ayat tatang. Una ang nagpasikog pa lang mag. Bakbakitan. Awan da kas na tatang. Kan nagayatan na mat dayjay. Awan pailat anak ni Diana nga anak na. Nga may sukat tinagsikugan. Maadlan kaming tulat tayo ti anak, tatang. Sana na ita ti puntaw. Diyay kinagatal ti katugangam ti ibagbaga. Bakitan ang nagpasikaw. Nasakit tinagkamyaw ta nagtinag iti sabali ni nanang. Amok atatang, kurso na dayaw ni katugangak. Pakpakawan mo ta. No agaramag. Tay ubing, sana tay bakbakitanay. Ubing paimat ni nana, 50 na lang. Bakit di kas tatawan? Timako na nga ubing, kat dagitay ang tawan iti 25 nga agpababa. At damat punto ni tatang iti imbaganakan ka, Roy. Pudnumot ngamin, imbes sa siya kumatagsikong, ngam saan tayo sumutan tinagsikong. Amok, asakit lang kinakam ni tatang na jay, tanauna anda. Madlaw ngamin, nakursunada na ninanang mo. Anya? Akin sana bale, damat mako na anobyo na. Takdiran ng sama, tisikog ni nanang. Diyak mo Ay, masuro na. Anyalat ibaga dagiti taon ngay no mamwanda masikog ni nanang. Akit bay am ti saun dagiti tao tinapatag. Takdiran tinobyo ni nanang tisikog na. Madlawan ti tiyan yo, nanang. Anyat plano yung itinobyo yung ngay. Di ka agkasar.
Ay, uri saan ang selebrasyon? Basta kasar kayo. Aga-brood pa ni Jerry, anak ko. Dandanin ti flight na. Intun agbakasyon, ison to, ti pa nagkasarmi. Kasar kayo pa nga muna, ananang, tapnawan pa kasarsaritaan nyo. Ay, awan baby, ang kuno niya man ti ibaga, ti tao kanya. Saan ba't nga isuda ti mang pakpakan kanya? Ken, sa anak, apa-apektaran kadakwana. Nanang, Kuna ni Jerry, intun agbakasyon ka no, sa kamintong kasar. Ni Jerry ati masurot, ta isukot nga rod ti lalaki. nanang, lalaki timpas ngayon. Uwan, anak ko. Nika, anyat sangitan nyo ngay. Di ka sangit atan eh, kan anak yu pailaan. Kasano aja kang sangit. Katimbawag ni Jerry. Agawawis kit din, tiawanan bain. Ha? Apay, anyat yaw awis na nanang. Kasar na ah! Ha? Kunak man na da kayo ti kasar na. Ulbud gayam day di lalaki. Manangal lilaw. Kalpasan na sinikugan na. Pinagtalikudan na ko na. Ay, nala, baybayan yun no di na kayo kaya. Di yun ikamat ti bagiyukan ko na, takababain. Uray ko man no saan nga ubing ngam da kayo. Hanggang kasanon nga iti anak mi. No kaya't yo, ampunan min din pas ngayon, nanang. Ha? Mayat kayo? Ipampun nyo ti anak yo kada kami nga agasawa? Lakay, pasensya kan no jak na yo man adagos kan kada itoy. Apay no ampunan tati impas ngay ni nanang. Naibagak kan kwa na daytan. Ay kayat ko Ang naimbag no umanungkot ni nanang. Kat ay wag Naku na naman ta panunutan na pay nga umuna. Ngam patsut nga umanugot mo't laday jay. Ay eksakto naawan pa'y mo't anak ta. Bareng no iti panangampun ta kat maadaan tamutan iti anak. Ay na, sapay la ko mga rodroy. Sa bagay, awan sabsabali iti ampunan ta. Tamis mo akabsat ko, Roy. Ampunan nyo nga rodon timpas ngay ko. Ta tinalikudanan ni Jerry ti anak na kanya. Jakon makontak ti awanan, pain alalaki. Ay, agyaman nga rod nanang Sana bale, awan mo't sabsabali. Mismo akabsat ko ti ibilang mga anak kan ni Roy. Ay kaawan kan sumre ka kiti trabaho anak ko. Jak masango ti agaw awir. Anya trabaho ti sir kanyo ngay. Para lutong iti may sa beer house. Ket amangan no agistiin na iti pagtrabaho. Awan ka di pa, Jana, bakit? Saan ka pa masikog? Ay, awampay mo. Adaman binulan ko. Kasangsangput na. Kasta Hala, di ta mapukawan iti namnama bakit? Dumten tulat ta. Saan pa'y siguro nga ita? Ay, wana. Sana bale. Adda ni baby aliwliwata. Kabayatan ti panangururay ta iti anak ta nga agtao da mismo kadata. Uwan bakit? Okay. Kumusta ka numot ni nanang iti ayan ti trabaho na? Di mo't agaw awid Agawid to kanumain to numay alawas. Adda kanu makadwa ng agawid. Ha? Sino ka nungay? Diyan mo di na mo imbaga. Maamuan yun to, kuna na mo ilaan. Adda kadwa kasi mangpet anak ko. Joel, iso ni Jana nga anak ko. Naimbag nga oras mo, Jana. Kastamad. Ala, sumrag kayo. Sige tayo nakitaan tayo lutlutwag. Sino di kadwa ni nanang simbang pait yan Tsaka mo masurunak manan no kastoy laang. Ha? Apay manan aya bakit? Atapok nga ang mga nonobyo naman ng daychay. Anya? Ay kat awan ta akas na. Basta barulakit di. Oray pa'y baro, masurunak.
Saan sa matatrabaho ti ginagara ni nanang ijinapanan na? Relax, di ka agong ungit. Aw-awatam latan ni nanang. Ubing pa'y ngamin. Ubing nga, bakbakitanon. Nasuro ko na 50 na ng makinobyo pa'y lang amin. Sana nadidigra iti nakasikugan kwa na. Bumakutin ni nanang ng saan ngagnaknakam. Di mo pala sigurado no nobyo na dayjay no saan. Ay na, sana basta isang putiti balay no saan na nobyo. Nobyo na dayjay. Kunak tupay kat. Nagparik na kanya ka nobyo yu ti lalaki akadwayo si mangput nanang. Ay na anak ko, maawatan na ko ma. Kasapulak mo't ati kadkadwa. Tikat ako nainay ko. Okay lang ko man, no saan manan nga ubing jay nobyo yo. Maditilakay, tamabiit amatay dyan May mayat day ubing tanapaot pa iti panagbiag na. Ay, no siya kamay sa uray saanan. Di kayon makiasawa. Sinaan nyo kay din na dyan lalaki. Ay sana mabalin anak ko. Ngamin, masikog ako. Anya, ape nagpasikog kayo manan. Ay, tiyambo ka ka, awanan. Ta, bumakita ka nga ruday. Ang adamo manay. Ang sana balay anak ko. Sana kon nga itarayan ni Joel. Takdiran nan, tisikog ko. Unay kayong matan. Diyak pala nagsiksikog. Nga masikog kay manan. Diyan na. Bumuludak man iti kwartam, anak ko. Ne, pangusaran nyo iti kwarta, nanang. Ay, surutok ko man ni Joel, ijay lugar da. Imblak nak mo't ngaminan. Jakon makuntakan ako. Apay, nagapa kayo aya? San ba? Ngam ko na nga agawin ijay lugar da. Tayaban na dagiti dadakkel na tadumanundan. Ang gamawan mo ten. Sapay, daklagatan jay inala na kwarta. Nasuro ka 20,000 pesos. Anya! Anya nga di husto di kunak. Pinanawan na kayo man ng tinobyo yo. Nalan anak ko. Ikan nakiti kwarta ta surutak ni Joel. Pangasim. Anya turong-turong nga si mangput nanang. Ala, sumrag kay mampay. Kumusta tilakad yo? Inalilaw nagtay jaya Joel. Ada mo gayam asawa kan anak na. Kansan lagaya masyak ti sinikugan na. Talo kami sinikugan na. Ay na, diyak kayatin tagsaw nanang. Tamangan numasakitan kayo laan. Iso, sige. Isang ikulatan. Anya ngay, anusan nyo Natangken mangamin ti ulo yo. Nabayag mo't basitan nga gandang nata dyan Nam apay nga ta, adita mo't lamad daanan ni ti anak. Ay, uwan nga rod alakay. Diyak man amo no apay. Apay no agpakita talangan ni ti doktor bakay. Agpa-check up ta, tapno amo ta ti rumbang nga aramidin ta. Babae ti impas ngayon nanang. Itata nakapas ngay kayon. Kaya't yung kadi nga ipaampun manan kada kami ti impas ngayon. Apay, kaya't yu aya nga ampunan man ng timpas ngay ko, anak ko. Wan atan nagpa-check up kami iti asawa kat. Ay, siyak gayam ta da diferensya na. Iso adi ka maadan iti anak nanang. Anya? Iso ano kayat yu? Ampunan min timpas ngayon manan. Tapno babae kan lalaki ti anak mi kan ni Roy. Ay, kat. Ay, da kayo anak ko. Basta di yu baybay-an idaa. No bilang tawa nakton. Sana bale, ta kabayatan na napigsaak pa'y. Tulungan ka, amang padakkel kadakwada anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Kat pasensya kayon no nakangag kayo kanya kitag kakasakita sarita iti kalabas. Ala, lipate munda kita anak ko. Mabainak lang amin. Kat agyaman ak. Time pa ayan da kami iti ampunan mi iti manugang yun nanang. Malala,
Basta aywanan nyo ana imbag dagita adim, nga agbalin nga anak yun. Da kami nga rod kanila kahit tinang padakkel kadagiti dua kakabsat ko ngayon bilang mimeten nga anak. Naragsak kami iti asawak, tauraysan kami at bayan iti anak, adamot ampun mi nga imbilang mi kaspudno nga anak mi. Katita, agisiskwela dagiti anak mi. Kat bumakit matan ni nanang, kat nabayagan asaan anak kinobyo, tanadidigra iti naramid, dagiti ex na. Alakastan, tuy kabsat wano gayam mo, Jana. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, sa balimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless ka na kayo amin. Manang Biyana! Kapadasan, wano pa kasarita ni Kabsat Soto, tintay ipatangatangay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Soto, dirma ng biyanang, at dalapintas a nobyak, kat ipanpan nakkel kulaunay, tauray sana kagwapo, nakatumpungak itinalapsat a balasang. Gapoy ti dayta, agganatak amang ikasarkan kwa na, tamangan kunak no agawan ti sabalikan niya. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming ni Dan nakaamamo arupam? Ni Soto met, nubya naklang aruden, ngem kasla ka pa'y agar-arm kanya. Uray pa'y nga taagas sawat ang tom. Kaslar armen kan tulata. Ay ayatin ka ngamin na talaga. Ay ayatin ka met, Sutong. Okay, kasano nga rudan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Agad uray Kayat ka ngaminan nga asawawin. Ang mga numaagaw da kapaliti sa balikan niya. Ala nga ron, makaamu ka, Sutong. Dumanon kayo nga rudan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya, ay, nabiit kayo pala nagayan ayat, ikasarmaon. Ay, agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamanua bulan, uno taway no isaw. Ay, un ba't ngagbasa o soto anak ka? Baka lawas pa lang nga nagkinaawatan niyaw. Agam-amo kayo pa yan ang bag. Amo niyaw, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulim a babae. Na emma, na singpet. Kasya, ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas ka nagiti daduma di taawak wakirat. Tumanon tayo. Ay, anyat makunam lakay. Apay, baka asawa ka launa yung ay asutaw. Di mon malabdan. Basta kayat kung nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken ka sutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anyamot kasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo mo daw. Uy, ang napintas unay ginubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplapsatan na. Iso nga raw da kayat kung nga ikasar, tama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na kinayat na. Iso nga sawa ikaw. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko nanti. Nakajakpat ni insan Soto Wen nga rod Ay, wen, dumanon kami nito, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, Belen. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, tilugar pa kay kamangan ni insan ko. Nala nga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga grubwat. Pumarbagon tayo kanaw.
Tangay kayaten dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga asawa to'y anak may. Basta daytoy tiyunay-unay ko, Soto, Barok, Tangay kayat mo nga asawaan danak ko. Sikan ti makamo ken kuana. Sikan dakin kargo ken kuana. Ket sapay kuma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgek unay ni Sarina. Ikarik na. Jakto pal daangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak tiyag trabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyamanak nga ron no kasta baraw. Ket no bilang di monton kayat tanak ko. Ket kayat mo na sinaan. Isublim iti nasayaat kanya. Tas iaawat aklat takang kuana no bilang laang. Eh, jak isubli ni Sarina kada kayo nana. Ay ayatek ti anak yaw. Ket ayatek pati ti mading nga ugali na. No, adaman bilang. Kauwan na. Kasta tinapod no nga gayat. Ayatam, ti si bubukal na kinatao ti tao nga ayatam. Lala, intay nga ron pagsasangwanan day tayo naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tayo kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanon, tasapain tayo ti agawid no bigat. Nabartag mo nga min tay driver tayo. Anya? Ay, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anya ante. Naglawa pa ti paraangan da. Uwin nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron ante. Uri awan silaw tas lagmot. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, jaga mo Ni abalayan sa amin. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo tabusis ti bakit jagat katawan ti? Unaw, ni Sarina. Nanala, agking kinal. Tilda sigaraw kan ni Sotaw. Sarina, anya ka di talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo mo't nga ron ibaga tikat katawaam. Ay na, pasensya mo anak ko Soto talaga akastanan no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit anak ko Tasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jakman amo no may ranran na laang wano anya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mo agbabawi, Barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lapta ni Sarina. Adakan ka dayta Basta bantayam nga rudanak ko Ulitat. Si Kanton, dakin kargo kan kwa na asawam ka nga rudan. Oo na nang. Ay, ito marayan. Kamatam ni Sarina, asutaw. Oo na nang. Sarina, mabit lang. Uray na, di ka tumaray. Sotaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, kwa. Agkin-kinamat kami lang nanang. Gagangay iti agayan ayat Agginantil da nga kinamat. Ngala. Agsagana kayo, nakarubatan ti driver yaw. Umuna kayo nga agawin, tas sumaruno kami to ka ni Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ka nagawid ka da abalayan, Sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa alin na silag nanang. Ha? Ay, sa bagay. Wag. May mayat no pagkalma ang pay tanak ko.
Ano kasto asalag ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan tadi munton maanusan tanak ko. Isublim ko maana saya at kanya kwan. Taure kas tati anak ko napatigunay kanya. Takakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumusta ang tiriknam, Sarina? Ala, apay akong kumustain naknay. Kat sigud mo't amayat tiriknak. Agyamalak. Limpyo man na nakasarsarita to'y nobyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yun. Kunam, agnaid ta ijay, aging gati kasarta. Uy, Sarina. Agawit na nga rudan iti balay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan ni. Bakit? Ada nadlaw mawit agbali na manugang ta. Nadlaw nga. Anyat kaya't mo asaway lakay. Hindi na pantayo di manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam agmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti tao. No ada malagip mau ang makapaisam. Ket sana baliklikan ti panagisem mau sana ya. Wala, yung sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panagisem na. Anya, Akin, agtantanamitim painokwa. di lamat madlaw mo alalakayan. Overthinking ka may. Adan sa matiltililing jagbali na manugang ka. Anya, aguli mo ka mamay. Tila ipagpagam. Lay, The tricycle la si Mardeng iti batog lakay. adan ti anak ta. Kadwanan ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita pa nagsasaong. Tabangan mo anda makangigken ka. Kat maidanon pa'y kundi Sarina. Kababaeng. Panang dadaal, iti agbali na manugang ta, ti kastang ibagbagam lakay. Malalala, ikakat sabtun edad. Tanay, nagadag ti kargada. Unay kadaswertimon ka anakan. Nagpintas jagbali na lobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samit. Ha? Nangkel karinyumit. Saan mo na? Jakto pa'y nagparigat ang nangaram ken kwa na. Oo, parpat siyam. Imposible mo't daytan a. Ado matarigat tinagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amangan ado pa'y kwarta tinagastos mo ken kwa na kanya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo taan ka? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakaapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masaulak akas itinobiyam. Napintas, napudaw, sexy, ken kaubingan na. Itikas na atawan nyo, uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ato ti kwartayaw, mapalbalin pa. Angam no kastang istambay kay lang arudan, artek kayo pa. Ay, asino nga, mangayat ka na kayo. Grabe ka mo't nagsasaw, soto. Gapo talaga tsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na sino kan nagsasao. Limas tog kamutin kanakan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, sutong. Una, ta nakatumpungak ka ng tinapintas a nobya. Kat si Kareta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, sutong. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isungag sagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay iti paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tattawi day ka? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagningisit dagiti babalasang ditaw. Man-mano tinapudaw. No adaman, naasawaan ang.
Kasta aya. Iso nga short pant ka, no madamdama niya. Kan agis lives ka. Tay ora na makasisirap ti pudaw mo. Ta paapalak man lagi ti babaros akalugara. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam ka anakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ka bagbagay na angkan. Wan nga raw. Ay no, nagswerti ka talaga ka anakan. Makapaapal ka. Ay, saan nada kayo ti mapapal kanya angkan? Adu kayo. Kita nyo na ti babaros dito. Nilat ng sarina atin na kay turungan na iti matada. Wan nga raw. Apay, awan lat kabsat tanubya mon kanakan. Ay, awan ang kan. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige ang kala, ta mapan kami biit di store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada je poon ti kalamansay di tarubayan. Kita amanay. Na. Dalawa nga makita di tayo ta silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuanan. Nakangatumbay dagiti dua nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita? Lihos tao di ko na. Ada tililing na dito babae. Taliwat mo. Mangag na kalakay. Masapaw na makasarita sa anaimbag di anak ta bakit narigatay. Anya tililimot nga bagbagayo. Awan mo ta limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro, ano, basit tibulan, anak ka. Ay ngam no dakkel tibulan sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol kan sa langan iti sa baling asawa manakaw. Ay sana? Ay ayatak ni Sarina. Diya kun makasapol iti kaskan kuha na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas no kas jemay. Adaman kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay dahi dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam suto. Inak man makipurdiya, angkal. Isupay ti panangdanda kanya. Ha? Ay katwan na ka nakal. Kahit inobiyam ngay. Imbate medyo balayo. Asinot kadwa na ngay. Awan agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, angkal. Ayaw. Ay. Alang araw ka anakan. Mapankan. Tapnusan ka amaladaw. Naimbang nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yo, tata. Siyak ni Karinyo, Uncle Nak ni Soto. Iswa di kagbabayin kanya kwen. Ay wait, kaya't mo ti kanan. Ha? Ay, katuwan tata. At daawit ko sa nga bandihado. Wala, pastrakenak nga rudan na iti uneg ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata di nakkuraan iti dating ibagak Sarina. Sakbay nga ibagak na ita. Kaya't ko pa nga ipakamo analawa ti dagak. Ngam ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Ha? Nagadon? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na.
Parchen mimut intun kasarmi. Akin at dapay gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natigkerpay. Pagserserbis ko no mapanak ag palengke. Ay, baknang kangarod ano kasta? Medyo iswano kaya tenak. Duatan ton nga kinkukwa kanagtisan ni Kwak. Allah! Kaya't nakade, tata? Well, promise na love at first sight akin ka Sarina. I love you. Kasanun ngay ni Suto, no aklunin ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngem ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't madingin aramid ko kankwana, aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulin niyo? Jay ulit ang kukit niya. Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasal. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarin niyo jay nobya ki anak tabak ay. Akay, ayan ni Sutong ay. Ada iti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Hala, bayam ta makailiw-liwag tumot laday jay. Naimbag ta di na ibag asurutin na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken kwa na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa'y. Ngam saan mo na yun? Ay wan insan. Si Mang Putmutun da angkel kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, ang mga numang riribok kamot. Saan insan? Hindi mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itang? No kasta, naklon mo ti amin? Sana na nasakit tinakam mo? Saan insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgurak lat tainan. Sa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang ang katkatawa. Anyat katkatawa maya. Ay, apay ngaya kasta ka. Adan samad pangarwam. Tamad madlaw ko. Basta kabos. Kasta ka. Ay, isublikan sa langin ka ni Soto. Anyati ko nang? Ya, ako na. Isublikan ka ni Soto. Agsinatan. Kasta gayam, Kasta gayam? Ala, ang diretso ka ni Jibalay na sutuan. Di ka nagsubsubli dito, Sarina. Ay, sus! Andiyan siya mauro-uram na yan! Ay, sus, Ay, di balay ni Uncle Carinyo. Iuram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diya ka mo nagapadan sa ano? Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakarwar ka day, di na balay na! Ay, hapaw. Wanante, isa ti kadwada amang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diya la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kahan, pang-asim, umay mo sukunan ni Sarina Jibalay. Ha? Madyakon. Tiyak kayatan na niya babae. Gamdi na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok. Kitsure itinaramid ko. Diyak ang wangas niya na niya babae. Ano sa mangkal tayong taray mo nga raw? Madyakon ka na kan.
Kaya't ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw iti balay. Kasta unay pa nagbabawi ti ulitig ko, ngam talaga adjakon nakibiyang kadakwada. Nadamag milatan na pimanaw ni Sarina asana nagpakada, kat nagawid kanon iti lugar da. Adamot pagsayaatan ti panangagaw ni Uncle ko'y tinobyak kanya kidi. Tano sana napasamak dayjay, nalabit, ingkasar kulatan ni Sarina, kat jak amo, nonya ti sitwasyon mi ita, no bilang nagasawa kami. Nagaramak nga ron iti sabali, kat isuting kasar ko. Kat ita adan duwang anak mi, kat naragsak kami, asa nga pamilya. Alakastan, tugaya mo no kapsat mo, Soto. Pagyamanan manan, tingkay panagdanyag iti sa balya pakasalitaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama to gayem yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina ka na kayo amin.